tungod sa kalapdon o kadak-on sa atong problema against human trafficking. Nanawagan karon ng Department of Justice kon DOJ o Department of Social Welfare and Development kon DSWD sa publiko nga motabang sa pagbatok sa trafficking in persons ug online abuse taliwa sa nakadaghan og nagkabata nga kaso nga ilang na record. Sumala sa datos sa DSWD, nanguna gihapon ang mga kasong may kalambigitan sa online sexual abuse or exploitation of children kon OSAEC. Gani, sa 90 ka mga kaso sa trafficking in person kon TIP, 50 niini ang biktima sa OSAEC. Samtang karong tuiga gikan sa Enero ngadto sa Hulyo, aduna nay 36 ka mga kaso ang na-record sa ahensya. 15 niini biktima sa OSAEC, din ang labing bata nga biktima 7 anyos lamang. Samtang 21 sa maong numero ang biktima ubos sa TIP sama sa sexual abuse, commercial sexual exploitation of children kon CSEC ug forced labor. Ang mas pait pa niini, 60% sa mga nakasala o nakabuhat sa krimen kay mga paryente o nailang tawo sa biktima, sama-samahan, inahan o ang kamagwangang igsuon. Namatikdan usab nila ang dakong kausaban sa dagan sa mga kaso. The percentage of victims when it comes to abuse are mostly girls. But this time, nagkadaghan po ang boys. Nya in siblings siya usually, or they are related, no? Sometimes they are cousins, sometimes they are sisters or siblings. Unsa magyud ang trafficking in person? Naapod tayo mga sa labor trafficking, for example, sa north nato nga isla sa Cebu, natay mga nga rescue, nga gihimo gi-traffic for labor purposes, gihimo fishermen dito sa laing kasikbit nga mga isla. Also, we had a recent rescue mga igsuon nato sa Bohol. Gidala po dito sa Mindanao to be trafficked for labor purposes. So inga nakadaghan sama sa giingon ni Miss Ali, dili lang ni siya pabataay, dili nga na ako na any age, any gender, miski mga uncle, mga lolo or mga batanon or minyo na mabiktima gyud gyapon sa trafficking. Sumala ni DOJ Prosecutor Maruel Daginod o sa kaproblema ang dili pag-report sa mga kaso tungod kay dako ang posibilidad nga magpadayon lang gihapon ang mga nakasala sa ilang buhat. Apan unsaon man gyud ang insaktong pamaagi sa pag-report. So natay national no nga kani siyang hotline no nga 1343. Igtawag nimo ana, you can report any cases of trafficking even if suspicious lang, no? Pero sa regional base, sa amo sa Region 7, pwede sad mo na sad mi hotline nga pwede 24 hours ni siya. As mo ni siya 0917-703-0967. Mo ni siya hotline sa DSWD or sa Region 7. Aron usab malikayan ang pagkahimong biktima sa trafficking o pang-abuso, mihatag si Daginod sa mga red flag o timailhan nga kinahanglan bantayan. Kani mi siyang naay mag-promise nato nga kung adto ka dito magtrabaho, mao ni ang imong mahimong sweldo, dako kaayo, an ikaw pod isip vulnerable o ganahan kay ka kita og dako mo tuupod. There's something you hear that is too good to be true na i-check yun ng kaduha, katulo, kay murag chances are di na siya tinuod. Samtang giila usab sa mga lokal o regional nga ahensya ang dakong papel sa media sa pagpugong o pagtabang sa mong misyon. Apan nagpahingmangno sila sa saktong paagi sa pag-record o pag-handle sa mga biktima. Please do not go to media divulging the names and the specifics. Ang imong mabuhat is to proceed to the police station and then that information is handled with confidentiality. Gitimaan karon sa tibok nasod ang National Anti-Trafficking in Persons Awareness Month, diin tinguha niini ang pagpasaka sa kahibalo sa publiko batok sa human trafficking, pagpanalipod sa katungod ug dignidad sa mga biktima ug pagpalig-on sa kampanya aron masumpo ang maong mga pang-abuso. Gipalanog sab sa maong ahensya ang mensahe alang sa publiko. Maybe this time it's not you, it's not your child, it's not your sister, it's not your sibling, it's not your relative who are victimized, but time will come if you tolerate this kind of activity, there will be time nga you yourself becomes the victim of this trafficking. Kini si RD Morales alang sa May TV, Cebu.